po, musta man yung enjoy-enjoy? Wala la oy, tiyong roto sa crazy girl na ni Kalitrag. Wala la oy, naramig istoryan sa taas. O Nico, nasulti na ba nimo ang atong rules diri sa balay? Unsa naman pugka ni nga rules? Lingkod sa, basin barikuson ka. Ulat pa kagambang ko pa mo adjust nimo. Ilusupo kaning buang o. Mao ni akong rules. Una, ayaw pabiyahe si Lula. Dapat alas 4 matana ka para magluto sa pagkaon ni Lula. Ayaw tagaig saging si Lula ka dili siya ganahan ana. Ikatulo, pwede ka muuli every last week sa bulan. Ikaapat, dapat maubi ka kanako because I'm your boss. And last, don't fall in love with me. Kasabot ka putot? Bagaagod ni mong naong. Nga giapin nimo na sa rules. Ikaw na lang po ibugan. In your dreams, don't call me putot. Dili day ka ganang putot ha. Sige, minyo na lang para sosyal. Grabe na jud kaayo ka ba? Minyon jud. May duty na si Nico. Wala pa. Sa iyang kwarto ay gahagop pa unya pa na alas 7 mong mata. Maduty na ko. Ati man na si Lula diri ha. Ayaw sige guna-una na ko. Remember rules, don't fall in love with me. Gusto lang nako ipahibalo sa imo nga dili ikaw ang tipo na ko lalaki. Kasabot ka? Apo, ayaw guniti si Nico basi maibog na sa imo ha. La, dili siya mabay nga ako type. Ay la, manto na ko la, maduty na ko la. Aw, sige apo, amping. Sunod. Maayong buntag di ay sir. Mangayo kong tabang sir. Kaya akong best friend sir, nangit siya ng grocery sir, 2 days na sir. Wala pa siya kauli. I-describe daw ay muhang best friend, miss. Mubuon siya sir, din mabugbuhok, siksihon, wapahon po. Then puti sad. Hala, si Minion man yun yung gipasabot o. Si Minion, ayaw ko pala ka, miss. Kaya na siya sa kumbalay, miss, nagtrabaho. Siya ang bagong nagbantay sa ako ang lula. Kadit lang ha, tawagan ako. Kinsa man yung nanawag? Hello, kinsa ni? Si Nico ni Minion. Nangita imong best friend sa imuha. Ha? Si Vivian? Unsa galing ngalan nimo, miss? Vivian sir. Oo, si Vivian. Pangita ka niya kay nabalaka siya nimo. O anak meron. O sige, paabot ra ko diri sa balay. La, asa si Minion? Tuwa dito sa taas, naginlo sa kwarto. Hoy bes, naaraman di ay ka diri ah. Nabalakan ako ni maayo, 2 days na kawala mi uli. Abi na kong nadakpan na ka sa mga pulis. Niya, nagana ang plano ni mga patyo ni mo sa Mark. May gani, wala ka ni. Kaila ka ni Mark Minion? Wala uy. Lahi na Mark, ang pasabot ni Bibian, katong silingan na Mark, namatay daw. Bes, karon kung katapusan mo kauli dito ha. Sige na bes, mauli na ko, amping diri ha. Asa daw inyo, Adri? Dagana pa pasikot-sikot ano eh. Nara di amo unahan o drera ko mahunon. Apo, mabisita daw silang piyuna diri sa balay. Ana si piyuna, gulay lang daw lutoon kay mga daw paborito ni Mark. Wala, tama ni ako nadungog. Bisita silang piyuna diri. Paingon si Mark diri. Minion, ako iingon nimo. Unsa man gali na, please, ugma na. Kay labat kay akong ulo, matulog pa ko sayo ron kay sayo pa ko pud mata ugma. Sige, relax diha. Ninaog na jud siya. Laoy, sakto ba ka to kung nadungog kanina da? Namuani sila, abala na, matulog na ko eh. Wala, mga gulay lagi ni na-adre sa lamisa. Paborito pa dyan ni Mark. Oy Minion, kumusta? Labad pa dyan po ni mong ulo? Medyo okay na. Bitaw, puro lagi ni gulay na sa lamisa. Maunta na ko iingon ta nimo gabi nga magbisita sa Fiona dere. Maong dagang gulay kay mao na may request ni Fiona kay mao na paborito daw ni Mark. Tabangin sa migluto dere bi kay taon maabot ato silang Fiona.
Ngayon, abri yung putahan bin, abot silang piyunat. List Ikaw di mo abli. Kay ikaw madugputahan. Mag-CR sa ko kay kalibangon kay ko. My God, naana sila. Diri sa ko pa CR ko para di ko makita ni Mark. Huwag ni Fiona.